Mali pa yung gipangdawat sa mga residente sa barangay Saukige, Baganga, Davao Oriental ang ginalon nga libreng tubig gikan sa lokal nga gobyerno niadtong Domingo, Oktubre 8. 210 ka mga galon ang napud-apod ngadto sa mga residente. Ang inisyatibo kabahin sa programang Patubig Ko Kinabuhi Mo ni Mayor Ronald Pepot Lara sa tinguha nga mahatagan og tubig mainom ang tanang mga residente sa Baganga. Hilabi na ang mga barangay nga nagkaproblema sa supply sa tubig mainom. Scheduling ang ginahimo sa lokal nga gobyerno. Gusto ni Mayor Lara nga malikayan ang posibleng mga sakit nga hatod sa pag-inom ug kontaminadong tubig, hilabi na sa mga bata nga vulnerable sa mga sakit sama sa kolera ug diarrhea. Kung naay mga barangay nga in need nagapadala ko usa ka truck nga mineral water nga para sa mga kabalayan mapasilitate po sa atong mga barangay official kung kinsa gyud tong tagaan ana nga mga tubig. Kaya di po nato makunan kinahanglan pod ang atong mga anak makainom pod og mga safe nga water para malikayan ang mga sakit usama sa unang mga panahon na nahitabo nga mga cholera, mga mo na ang atong mga initiative karon. Apil sa gipakusgan sa LGU ang pagsanitize sa mga reservoir aron masigurong limpyo ang magamit nga tubig sa mga residente aron malikay sa mga sakit. Ang aritsyo nato akong gipakusgan pod ang mga sanitation sa bawat tawag ato nga reservoir nga mabutangan gyud og kaning mga medisina nga makapawala gyud sa mga bakterya. Mao na akong gi-supplement pud nako og pag-distribute nga mga tubig. Gani na ay mga pipila ka sitio nga dili nato dili maabot og tubig. Ako pong gipaningkamutan na matagaan og water pump. Walay pili kay tanan nga 18 ka mga barangay sa Baganga ang pahaturan og tubig sa gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.